Sa karita gyapon mga kapuso, doon ako nabati nga hagok sulod sa samang ang nakabete nini ang ilahang security guard. Atong tanawon. Si Luis Abing, gwardiya diri sa Gintilis Karita. Daghang ribugan diri sir kay diri standby na media. Tingala ko ang kauban diri mas gawas nya naamoy naghagop tupan ako. Tawag ko sa kauban diri mas gawas pre. Sila sa kadlaw siguro to nga. Ayang uniforme mga kawan kanang mo puti. Tingala mo siya nga sangya naman sa sahog. Kaya diha mo itong lubong pare sa oras na bato pa medyo hagpulinggo. Habo sa kaya siya pa'y nasa katedral. Ako mga GLM mo, may mga island na may hadok-hadok rin. Kaya nagbantay yung mga nitso rin.